Samtang pamilya sa 54 anyos nga fruit vendor nga gilaslasan sa liog siyang kapuyo miisip sa mga tinunan sa nursing nga Anghel de la Guardia human luwasa ang biktima. Samtang itugan nila nga battered woman ang biktima sa kamot sa suspek nga kapuyo nini. Ano ang report? Ana-ana sa luwas kakahimtang ang 54 anyos nga si Bernadita Zamora sulod sa Cebu City Medical Center. Matod ni Alobert Zamora ang anak sa biktima nga makalihok og makainom na og tubig ang iyang inahan. Hinoon, luya pa kini tungod sa nahiaguman nga samad sa iyang liog gikan sa kapuyo nini nga si Edwin Lumakad. Wa na sila magdahom nga mabuhi pa kini busa dako kaayo ang pasalamat sa pamilya sa biktima kang Angel Faith Ababat o mga kauban nini sa pagluwas sa iyang inahan. Tinguha sa anak sa biktima nga personal mapasalamatan ang giisip nilang anghel sa kinabuhi silang matriarka. Miss Angel o sa imong mga kaubanan, daghan kayong salamat ninyong tanan sa pagluwas sa akong inahan nga nasumpayan tigid taon ng iyang kinabuhi. Stable na yung himtang, makasulti na siya gamay. Samtang ibutyag sa anak sa biktima nga tulo pa lang katuig nagpuyo ang inahan ug ang suspek kinsa nagkaila sa pagpamaligya og prutas sa downtown area. Apan sulod sa ilahang panag-uban, kanunay lang kining dapatan tungod sa kaabubhuan sa suspitsado. Gani gisabiyagan pa og bas ang mata nini sa wa pahimuha ang paglasla sa liog tungod usab sa selos. Gibunala niya og botelya ang dughan nya iya pigi nagpuspusan og 2x2. Kada selos iya ginapurugon ako nanay. Di mapasaylo sa pamilya sa biktima ang suspek o gustong madubok kini sa bilangguan. Si Lumakad napasakaana og kaso. Naka-file na ta og kaso ni inino prostrated murder in relation to RA 9262. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.